Gipunan ni Gobernador Gwen Garcia og tag 150,000 pesos ang matag barangay nga misalmot sa sangka sa Dinagat Festival sa lungsod sa Cordova kaniadtong Domingo, Agosto 14. Gipahibaw ni Garcia ang maong maayong balita atol sa iyang pagtambong sa maong festival. 1.95 milyones ka pesos ang ibubu sa Kapitolyo ngadto sa 13 ka mga barangay nga miapil sa Dinagat Festival isip puno sa ilang nagastos sa pagpangandam alang sa maong pasundayag. Salamat sa inyong pagsalig kanako. Tanawa ang mosunod nga tulo ka tuig kaya ko kanang baslan. Sa tanan usab nako masuporta dinhi sa lungsod sa Cordova. Malipayong Fiesta, Cordova! Dakong pasalamat nga gidawat ni Cordova Mayor Cesar Swan ang maong hinabang. Matod niya, dako kayo kini og tabang sa mga barangay kay limitado lang ang ilang pondo nga magamit karong tuiga. Ilabi na kay bag-o lang siya nga milingkod. Midugang usab si Cordova Mayor Swan nga nakahatag usab kini nila og kadasig aron maningkamot nga moapil gayud sa Pasigarbo sa Subo Festival of Festivals. Ang inyong gipaabot sud sa almost 3 years nga atoa nga Dinagat Festival amo nagayud nga gihatag diha kaninyo. I know kakita mo nga this is the best Dinagat Festival that we have sa pipila ka mga tuig nga miagi. Bisan sa kalisod sa atoa nga budget miapil pa kita sa Pasigarbo sa Sugbo tungod sa tabang ni Governor Gwen Garcia nga dili lang 1 million ang gihatag kung dili gipunan pagyud og laing 1 million tungod sa ako ang kakayuan. Nahimo ni Kadiot og Dinagat Bakasi Festival tungod sa kadaghan sa bakasi sa maong lungsod. Apan karong tuiga, nahibalik na usab kini sa Dinagat Festival. Sa maong adlaw usab, ilang gipahigayon ang ilang Festival Queen Pageant. Uban sa taho ni Kathy Navarro, Paula Mendoza, Balita sa Subo.